Budol. Kuya kayo, hauling kayo na. Dito, pila tong kuha ganila? Ilang kuha nila? 300 ka pensa? 200 kapin eh, katong sa Balik. balik mga 200 Balik bug atar bug kayo gipuno mga Galing kilo na dito. ato ko sa kulig gipasa na ako Gawas ata yaw. kayo. Sa mga kabugat akong panina kayo sa uma niya. Busog kayo ganina. Busog kong ginoot sa. Ang Kasap ko ka. sa mga ikonik. Haon kay. Ano kay ikaw? Sige, ikaw ni mo. Ha, sinugasog ba day mo? Ay gudlaman kay kasog ba wala Dami ko kaon. wala gud naman kanina. Wala nampit na mo ha. Tulog pong gumo. Uy, tika po yung magkayo. Hindi kami. Sa araw mo ng mata atong habuanin nagbamir. Nga ikaw nakakot ka to. Ano diri? Na, mga kuwan. Kasi kapasit sa kalakot kami kayo ko nun. Michael? Oh, ilang taka kuwan. Sama na. Sa nilas. Dong. Bugat naman ko may nilas. Asa ko. Ano kayo sa nilas? Ano? Asa mga pahingan? Dito rasulahan ko. Ayo ha. Ay, sa bakit nilas to? Diri ka ba? Ano? Baka maslakan. Ay, cuma ka. Diri ka dito sa kabuni. Cool. Adar bagi dito. Wala mo ka sanggir ani ko. Ayo, nakit cool, sakit ka. Ayo, cool. Ayo, cool. Isa man imong pormahan. Ayo, wapas. Dili na lang mga budol. Tabangan man nila ng bata. Ya, bata na, batanggol. Hoy, ngano yun ang gitabangan? Dong, pauli na dong, wala na imuhang mga kontra dong, pauli na. Sige, cool. Salamat, cool. Bawa pag-iwan ako siya. Masabaan na na mo. Daming bulang tayo eh. Sakit na masawak. Lululay tuli. Hala si Lulu mana? Hala, gaon sa mana siya? Gaon sa mana si Lulu? Ay, unsa mana yang gidala? Hala, unsa na? Hala, uy. Uy, Lulu, galisod na tawag tindog. Hala, Luya, uy. Hala, giunsa man na niya? Hala, guhubo. Giunsa man na niya? Hala, gisuot. Buang-buang manis Lulu dagay. Na, pa short gasuot o boxer. Wala, gihubo lang short. Wala nilayak nagkalit. Hala na ay power iyang boxer. Hala uy. Hala uy no. Grabe power iyang boxer ni batanon si Ludo. Hala.
Uy, ganahan pag kuingan na. Para na power, uy. Ako doon si Lolo, be. Ganahan pag ko power, ana. La! Ang saan mo ka dito ka? Lagyan ng power ni Molo. Sabak yung sikreto na ako ni. Ganahan pag ko, ana, alo. Naka-extra na, alo. Gangan ka makusgan? Oh, kay... Gidaog-daog ko nila dito. Kisa man na sila. Sila Junjun, Moy, dagan sila. Asa man Ah, nga dito, kuan lo. mo ka ato-atoon. Na dito. Tala, ato-atoon ang kakuanin mo. Bilagan na doon. Kapit ako nadugmo dito. O gani. Ano yung mga butoy gad? Di ko magilig dyan nila sa mga Gili butoy gad. Wala ko. Basta kulag hangin. Nanana ko na. Di yun ang kabulang ko sila. Subod ra. Asan sa paingon? Mura na bag. Paingon dos itong kuyaw. Palaban ng lulo ay tuli. Pagkatanggulan Ano na ba? mo. Oo, tutulay tuli. Yatis. Iwan. Ano ka bala ka? Kung kuha na panguntra na. Sa mga mo. Tura raw. Kuya, kita magladlat itong lulo. Kita makadagan na kay panguntra. Tapos taglan natin. Ay noon, dili to kala. Dito kadalag eksakto kay gulang mo na lulo no. Utol yun eh. Sino utol, ang panit? Panit. Ang mga kuha na ni. Basta ito mga ito. Tumori, overdili ba? Ato ra ning secret weapon. Basta nangandam rata katuwa dere. Asam nag-aaway ninyo. Ano, nahan ko. Nabi kong tangan. Napuskan, nagigkakalit lo. Kung dani ako magic breath. Nanay magic dahil lo. Oh, na magic mo ni nakapakusgan ako. Asa lo? Muna, gadalang kilas dahil lo. Kung gituyo man ni kay para malipay pa imong lula ba. Ganahan ko kung usana lo. Nakay usana lo. Ganti kag atong kulatahon ng away nimo. Sige lo, nabi ko sila sunahan lo. Tala, atong kulat. Sila, panaupat ka mo. Mo na sila pa? Kan- na sila. Oh, kana sila lo. Si Junjun, si Moy, si Aikyo, si Kinsa na usa, si Kintoy. Katong man yung mga laki nga marites. Lagi lo. Bantay din ako eh. Gidaog-daog ko nila kanina. Tala. Sige lo. Alabay ka ba? Tago na. Laban. Mga bataan mo nga. Kita mo ano? Nakakita ka palaban ng Hindi ka palaban lagi siyang mo. Kung kailan ako? Bataan mo. kita ka nilo. Ay panguntra ni mo lo, sumpa ni nimo. Sana gunting. Gunting ako. Gunting ako. Di ko ganun lang. Gunting. Ano lagan ka lo? Ano lagan ka? Di ko ganagunting dong. Sa tinuod sa akong kinabuhi. Di ko ganagunting. Muna'y sumpa na ako dong. Wala ka na lo. Ano ka gunting lo? Sumpa dong. Ano mga? Wala ka masayod. Ano mga? Wala pa ko'y tuli dong. Tuli ko na nga ko gunting. Tala dong.